No, dili pa ingon na wag kang ayaw pagdugang, di ba? Kay para dili ka magdugang, unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang 1 Corinto 4:6 refer na sa Biblia? Oh. Wala ko kabalo, Sige ikaw daw, be. Kabalo ka. Oh. Ah, Ana. So tugad-tugad ang tutlo ana. Unsa na? Wa kay tawag ining suporta nga tama nga panabot sa 1 Corinto 4:6. Tanawa ra, tawag anang kanang ingon ana ba, kanang kumung-kumung kay kana bitong panabot. Pasensya na kay mga sir, mga ma'am, ha. Kumung-kumung kaayo og tawag ining panabot. Ngano man di kuno motuo kung tawag ining dili mabasa niya, asa pud na sa Biblia na, bi? Na kung di mabasa, di tinuod, bi. Wala na sa Biblia. Sige dabi. Naa sa Biblia. Unsang sitas? Unang Korinto 4:6, basaha. Biblia ang gisgutan diha? Oh, basaha, basaha sa. Biblia ba ang gisgutan dinha? Sa Tagalog, wag hihigit sa basaha nasusulat. Ah, ito, tingnan mo na. Kaya gani, di ba sa Tagalog, wag hihigit sa Naa raman di ay na. nasusulat. Biblia na. Oh, naa raman Kinsa di ay nag-ingon na. niya mga Biblia na? Oh. Oh, kinsa nag-ingon nimo unsa nang kasulatan na? Dili, ayaw ko tawag ito baga pangutana. Kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Oh, di ba? Kanang sa 1 Oh, Corinto unsa man di ay na? 4:6, kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Oh, Biblia, nakasulat asa man na, unsa man nay buot Oh, ipasabot kinsa ana di, nila no, dira? no. Kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Unsang sita sa Biblia kanang 1 Corinto Ang 4:6, Biblia. Biblia na? Da. Oh. Irrelevant na imong pangutana, sir. Sa Layo irrelevant? tayo na sa tinuod. No. Dili ba Irrelevant. ingon mo na wag kang ayaw pagdugang, di ba? Kay para dili ka magdugang, unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang 1 Corinto 4:6 refer na sa Biblia? Refer gyud sa Biblia. Sige daw. Asam din na refer og dili sa Biblia? Ayaw ko pangutan Asa ang na pangutana. refer? Di, no. Ayaw ko pangutan ang pangutana. Ayaw ko pangutan ang pangutana. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga nisulti ang mga apostol nga kanang gipunting ni San Pablo sa 1 Corinto 4:6 refer na sa Biblia? Oh. Og wala ko kabalo, Sige ikaw daw, be. kabalo ka. Oh, wala ko kabalo, ikaw kabalo ka. Ah, Unsa na? So tugad-tugad ang kutlo ana. Oh, unsa na? Tugad-tugad ang kutlo ana. Wa day kay tawag ining suporta nga tama nga panabot sa 1 Corinto 4:6. Oh, ikaw. Ikaw unsa na og dili Biblia, unsa na? Alangan pug Ah, sige, bulan. mohilom ka ha, kaya akong i-explain nimo ha. Ah, mohilom ka kaya akong Oh, i-explain explain, nimo ni explain. aha ni ah. Ang 1 Corinto Explain. 4:6 wala pay Biblia diha. Ngano man kay kanang Wala 1 pay Corinto Biblia. 4:6 at that time, paminaw sa lagi, paminaw ba, paminaw sa. Oh, I-off sige. sa takaha kay para maminaw ka. Yeah. Kanang 1 Corinto 4:6 wala pay Biblia diha. Ngano man kay kana nga panahon dili pa kumpleto ang mga libro sa Bag-ong Testamento. Kay at that time magisulat ni San Pablo ang 1 Corinto more or less 50 to 60 AD. Nasulat ang mga ebanghelyo mga around 65 to 70 AD. Nahuman ang Book of Revelation mga around 99 to 100 AD. So buot ipasabot, sir, based at tawag ino sirkumstansya nga ato ang tawag inang gipresent kanang gingon nga wag ihigit sa nasusulat, wa nagunahuna sa San Pablo din nga composed of Old and New Testament. Refer lang na didto sa gitawag og Old Testament, particularly sa ilahang gitawag og libro kadtong Pentateuch. Ngano man kay mao man na ang existido nga libro ana nga panahon, dili man Biblia. Wa ba to gipangutana ta ka unsang sita sa Biblia nga ipamulong ng Kristo, wa kay mahatag, giangkon gani nimo. Karon, ikaduha nga tawag ining punto. Ikaduha nga gitawag og punto, kanang 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 6 wala sa una-una ni San Pablo nga i-appeal ayang nasulat dinha. Ngano man kay purely letter lang na for the first 300 years. Nahitabo lang na nga authoritative na ngano man kay gidawat o ginabasa na sa mga Kristiyano for the first 300 years. Mao na after 300, pagtungtong sa pag-compile sa gitawag og Biblia, mao na nga ilan nila nga otoridad ngano man kay gipangkutlo na sa mga fathers for the first 300 years. And ang Simbahan Katoliko na ang niingon nga, oh, sige, i-include ta na og tawagon ta ng Biblia. So buti pasabot ang gikutlo nimo nga 1 Corinto 4:6 dili na makalig-on sa imong argumento nga kapag di mabasa, di tinuod. Wala ay di mo na makutlo kay irrelevant na nga tawag anang ebidensya. Irrelevant na. Okay, kasabot na ka. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apulia Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.